Bayad na taon. Nicole! Uy. Nicole! Naaraday ka diha? Ay, day! Ay, saba nga. Dari ko padulong. Lah, unsa dito siya? Ako kasabot niya. Day, wala kitang babae diri nag-agi? Babae, Wala, oy. Wala ko kita. Pagtarong day ba? Klaro kasi mong naong nga naa. Pero, basig na Ukda. Awa lagi? Ay, klaro. Hindi ko matago. Di man dyan ako magtago-tago ba kung nalang dyan ko pagbayad sa kong utang? Asa dyan ka ning bayhana ni ba? Kanihar kong pinangita aning bayhana ning mubayad bag utang o dili. Dagandaganan yun ko. At tong bayhana to. Sure ko ato. Itago gito. Nicole? Nicole? Bayad na taon. Nicole? Bayarin na taon ni mong utang. Maluoy ka. Patay, nasa kong duol. Patay, dyan ko ani ron. Ang tadi na mo sulod diri Nicole? Asa ka? Nakita na. Maningil ramandog ko. Maningil. Kabalo na ko nimo. Mangdumog ka. Nicole? Asa naman taon ka? Ay, salamat. Murag nilakaw na. Nicole? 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 Uy, wala man. Asa ka tong bayhana ba? Nicole! Bayad na! Nicole? Nicole? Nicole! Naaraday ka diha? Patay. Patay, gigukod ko. Patay, daganan ko ay. Anong daganan mo ko? Hunong ka, maningil ka, makugutang, ano maglakadagan man ka? Nicole, hunong ka. Hunong, Nicole ba? Ano mong bukat? Hunong ka, nalipaw na kasi. Bayarin na kung utang ka. Nicole! Muna na itang kinsay maunag kalipog na to. Karon, kay naapsa lagi yung taka. Unsa man, plano ni mo? Ubayad kasi mong utang o imo kong dagan-daganan? Sumala ha? Pagpangutang ni mo, wako ni mo gigugud-gukod, wata nagdagan-dagan. Pagpangutang ni mo, gihatagan ta kadayon kay nanginahanglan ka. Karon nga maningil ko, imo kong patuyok-tuyok ko na ning sagingan. Og di ta magtuyok-tuyok ka ning sagingan, og wa ka nalipong. Di ta ka maapsan. So karon, bayari ko si mong utang. Nicole, bayari na gyud ko kay nalipong nako sige dagan-dagan og tuyok-tuyok aning sagingan dirig. Kuan say mo ha? Bayari ko bi. Wa pa lagi ko'y kwarta. Wala lagi ko'y kwarta ron ba? Ay, walay kwarta. Sabi daw bi. Para may balik na to. Wala lagi ko'y kwarta. Oh, unsa man ning wa kay kwarta oh? Oh, kadaghan imo kwarta nganong di pa mangyud ka mo bayad nako imo pa mangyud ko padagan-daga. Daghan aning bagnutan mao pay wa tay ligo. Magsige tag pagukdon-gukdon kabalong nang ginahanglan tag kwarta. Mangutang gani, mo bayad og tarong di man kay dagan-daganan ta kapag pangutang nimo paghiram sa kwarta. Gamiton pa mangug ko na te. Grabe, yapon ko ning kwarta og tama ba ni makabayad sa imong utang? 1 2 3 1 3. Oh, sakto 3 1 3. Plus na pay 50. Kaning 50 ha. Bayad na lang ninimo sa kuha sa pagpagukod-gukod nimo aning bagnutan diri. Mapay muna. Gikuha pa.